adlaw. Gianunsyo sa Davao City Police Office kang DCPO nga nahimong hapsay ug malinawon ang pagsugat sa Pasko adlaw nga Miyerkules, Disyembre 24 ug sa mismong adlaw sa Pasko ning tuiga. Walay na talang pag-violate sa balaod sa Davao City nga firecracker ban o walay na confiscate nga mga dagkong pabuto. Gawas na lang sa lantaka nga gigamit sa mga bata. Busa na nawagan ng DCPO sa mga ginikanan nga i-report kanila ang mga nalambigit nga mga kabataan. Kiniaron nga dili makadisgrasya sa katawhan. Alayo niini mapasalamaton sa bang DCPO sa katawhan sa kanunay nga pagsunod sa balaod sa syudad. Ug sanglit lantawan pa nga magpadayon ang selebrasyon sa Pasko. Magpadayon sab ang paglipay-lipay sa matag pamilya. Subling nagpahinumdum ang kapulisan ilabi pa sa mga nagainom nga mahimong responsable ug likayan ang pagbuhat og mga butang nga adunay risgo dili lang sa ilahang kinabuhi apan lakip na sa publiko. Sanglit magpadayon pa ang mga kalingawan sa Pasko Fiesta karong tuiga, nagpahinumdum sab ang DCPO nga motuman sa culture of security sa syudad. Kundiin dayon modakop kanila kung ugali man nga adunay kamatikdan nga kadudahang butang. Sa pagsugat sa Pasko sab niabot ngadto sa kapin kun kulang 20,000 ka mga police personnel ang na-deploy sa Davao City Police Office kini aron nga mag-monitor sa dagan sa selebrasyon sa syudad. Yes, sa mapagsugat nato sa Pasko ma'am no, for year 2025 na nahimo ding peaceful o walay mga na-encounter na problema ma'am, walay recorded incident. Trending sa social media ang nahitabong water leak incident sulod sa usa ka sinihan sa mall sa Osamis City, Misamis Occidental. Dali isab nga nagpahigayon og ocular inspection ang Osamis City Engineers Office kauban ng mall management aron masuta ang hinungdan niini. Si Jaira Mondes Ali sa report. Dili lang sa libo apan literal nga giulan. Sulod sa sinehan, ang mga moviegoers samtang nagtan-aw sa usa ka blockbuster movie tulod sa usa ka mall sa Osamis City, Misamis Occidental. Sumala sa video uploader, nahitabo kini sa Cinema 1 sa maong sinehan pasado alas 4 sa hapon niadtong Lunes, Disyembre 22 ning tuiga. Awal gani lang nagtulo. So, ako na pong ilantaw. Hinay pa gito siya, dayon mo to nga, niya na siguro taod-taod manaog, kay daghan pa bang tao nga manaog. Dayon, taod-taod, kalit man na siya og kusog. Kay, during ato, like, kahapit na yun mga ang salida, bitaw ma'am, kay, kuan manggod kusog, juga yung ulan dito sa among gilantawa din. Siga na sa suga, mo to nga nag-stay sa mi og kadyo kay mag-picture lagi dami. Di ba pangangad na ko sa kalang kisami nila kay nay nagtulo ka kanang to. Kang hinay na gud siya nga tulo pag nga sinihan lab no. Ana ko niya binuang lang gud. Pagkadto imbis nga magkuha siya ng cellphone kay mag-selfie na mi. Ni kahit busagak sa likod na mo to nakortan kasi mi kinang sagit man pud ang mga nasa likod. Samtang adlaw nga Martes, Disyembre 23, nagpahigayon og ocular inspection ang Osamis City Engineers Office kauban ng mall management sa giingong water leak incident. Sa initial findings sa buwatan, higawas ang tubig ulan sa gutter sa moong sinihan nga epekto na sab sa nasinati nga kusog nga pag-ulan niadtong tungura. Di pasabot sab sa mall management nga isolated case lang ang hitabo ug walay kalabutan sa structural damage sa sinihan. Nakigalayo na sab sila sa Osamis City LGU aron masiguro ang kaluwasan sa mga moviegoers sa maong sinihan. Jaira Mondes Ali para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Og mo kadto ang mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Vina Araneta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.